Upat ka mga bata ang naangol diin tulo niini ang nadagayod sa tambalanan. Kini human gingong napiskan sila sa nituasik nga mga nabungkag nga parte sa punuan sa kahoy nga magtalisay. Gingong naigo sa kilat ang punuan alas 12 kaganihang udto diha sa sitio Kagang, Barangay Dumlog, syudad sa Talisay. Ang mga bata nagpangidaron og 4 ngadto sa 8 anyos. Matod ni Alvin Santillana, pangu sa Talisay City Disaster Team nga alas 12:08 nila nadawat ang alarma. Matod niya nga swerte na lang nga wa nalakip ang mga bata sa naigo sa kilat. Sa gipagawas nga advisory sa Pag-asa Visayas, alas 12 kaganyang udto na sinati ang thunderstorm sa dakbayan sa Talisay. Daan na sila nga ni pasidaan nga kung adunay thunderstorm, posible gayud nga masinati ang mga pagpanugdog, kilat, kusog nga hangin ug kusog nga pag-uwan. Kung nga sila, ang branch sa tree, ang yasa nga, nabali, nahulog. Pagkahulog sa branch, na yung mga bata dito ubos kahoy nga to dito sa gasanbay, nangaigo sila. So, tulo ka buka mong nada sa hospital. Isa, minor injuries na siya. So, mo na siya, in most cases, ang kilat, tinikay ko na kahoy, mukatay ni ubos. Kato, swerte itong mga bata kay ang nahulog ra ang branch na dito nasamad sila.